Unsa may lamiday, humok o gahi nga iskindi? Lami kitang gahi. Nga naman. What's up mga amigos? So for today's video po is gumawa ako ng funny na question or naughty na tanong. So hindi po to siya bastos guys kasi pangkatuwaan lang to guys. So this is it guys. Tinanong ko yung mga staff namin dito sa KTV bar at sa spa, so better watch out guys. And 1, 2, 3. Kana asay lami ikaw nun, humok o gahi nga iskindi? Humok. Nga naman. Mas lami ang humok kay dali makatuon, matulon. Okay. Asay mas lami ikaw nun, humok o gahi nga iskindi? Huh? I don't eat ice candy. Huh? I don't eat ice candy. Pagpili, asay mas lami ikaw nun, humok o gahi nga iskindi? Dili ko hilong ice candy. Wala. Pagpili lang good, humok o gahi? I think kung kanang humok lang kay para dili siya lisod kaon. Okay. Humok lang kay para dili siya lisod kaon. Okay. Humok lang. Ano sa to? Pagpili, asay mas lami ikaw nun, humok o gahi nga iskindi? Humok. Nga naman. Kaya lami siya. Orto. Sige. Nang humok o gahi nga iskindi? Humok o gahi nga iskindi? Sa lami ka unon, humok o gahi? Humok. Nga naman. Humok. Yeah. Dali na nun. Okay. Asay mas lami ka unon, humok o gahi nga iskindi? Siyempre gani, gyud. Siyempre gani, gyud. Siyempre gani, gyud. Nga naman. Kuan man, lami mang ikit-ikiton. Okay. Lami mang ikit-ikiton. Okay. Lami mang ikit-ikiton. Okay. Wala pa magod ka na. Rasa ni mo eh. Te, kanang
pili ka ng gahi o humok nga ice cream o ice candy. Siyempre gahi. Nganong gahi man niya ice candy? Kay lami man pagpaapon. Kay lami man pagpaapon. Kay lami man pagpaapon. Kanang humok o gahi nga ice candy? Gahe. Nga? Gahe. Nga naman. Uy, wali. Wali mas namin magod. Ang gahe kay kanang kuha madugay sa dugay mahurot niya tapos may sa usap-usapon dyan ba? Sa usap-usapon dyan ba? Kaya sa usapan dyan na. Sige. Unsa may lamiday, humok o gahi nga ice candy? Lami kitang gahi. Lami kitang gahi. Nga naman. Ice candy ha? Ice candy ba siya? Useless ra kayo yung ice candy tapos humok. Okay, thank you. Humok o gahi nga ice candy? Humok ako Nga naman. kay ganahan kog humok Kay grahan kong humok. compare sa gahi. Kay masindot ang humok kay lumoy kay sa gahi nga sakit kasi mong tutulan ug matoni mo ang pinakagahi nga part sa skin day. Okay. Ate, sa may mas lami yan ang humok or gahi nga ice candy. Sa mas lami ka unon, humok or gahi. Nga naman, humok or gahi. Nga naman, humok or gahi. Nga naman, humok or gahi. Nga naman. Kaya dito man makuan matagamtam ni mong kalami. Okay. Unon, humok or gahi. Nga naman. One shot, two shots, I'm drunk, who's not? I just wanna make you feel alive.